Importante ba gayud kaayo sa Dios ang usa ka tawo nga maghinulsol sa iyang mga sala, nga maghinulsol sa iyang nabuhat nga dili maayo niini nga kalibutan? Para atong masayran kung malipayon ba ang Dios sa usa ka tawo nga maghinulsol sa iyang mga sala, atong basahon sa Luke 15 verse 7. I say to you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. Igsuon, dako gyud ay kaayo ang kalipay sa Dios sa usa ka tawo nga maghinulsol sa iyang sala, nga mubalik siya diha sa Ginoo, nga siya ni angkon, nga siya nakasala, nga siya nasayop sa pagbuhat ni ana nga mga butang. Dako gyud kaayo og kalipay ang Dios kaysa 99 ka tawo nga wala nagkinahanglan sa pasaylo. Meaning to say, kanang 99 mga matarong na sila, nagbuhat na sila sa kabubuton sa Dios, nagbuhat na sila sa makapahimuot og uyon sa Dios. Apan ang ikalipay sa Ginoo igsuon kadtong usa ka tawo nga matinud-anon nga naghinulsol sa Dios. Matinud-anon igsuon, dili kadtong naghinulsol apan nagbuhat lang gihapon. Paghuman niya og pangayog pasaylo, paghuman niya paghinulsol, nagbuhat lang gihapon siya sa ingon, nagbuhat lang gihapon siya sa iyang mga sala nga iya nang gipangayo ang kapasayloan ngadto sa Ginoo. Dili kana matinud-anon nga paghinulsol og pagbalik og pagbag-o sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang matinud-anon nga paghinulsol igsuon, dako kayo nga kalipay sa Dios. Malipay ang Dios niya na igsuon. Ato gani kanang makita sa usa ka parable of the prodigal son. Sa dihang ang manghod nangayo og bahin sa amahan, ganahan siya nga bahino nila ang ilang katigayunan. Apan human sa ilang pagbahin, human ni ana, nagibahin na sa amahan ang ilang katigayunan. Ang gibuhat sa manghod, naglaag, niadto siya laing lugar ug nag-usik-usik sa iyang kwarta. Nagpadala siya sa mga kahilayan ug sa mga daotang mga babae. Mao kanay iyang gibuhat, nag-abusar siya sa iyang kaugalingon, wala siya mahadlok sa pagbuhat og sala. Hangtod nga niabot ang usa ka trahedya niana nga usa ka lugar nga iyang giadtuan, niabot ang usa ka gutom ug nahurot na ang iyang kwarta. Ug ang iyang gibuhat, nagpaboy na lang siya, nanarbaho na lang siya sa usa ka lumulupyo didto. Gi-assign siya sa usa ka lumulupyo didto nga siya ang tigtagad sa baboy. Ug gani tungod sa iyang kagutom, hapit na siya mukaon sa pagkaon sa baboy. Apan nakauna-una siya nga nganong nag-antos man siya dinhi, nganong nag-antos siya pagpanarbaho, nga daghan mang pagkaon sa ilaha, nang hinubra man ang pagkaon sa ilaha. Diha iyang nauna-una nga muuli siya sa ilaha ug iyang angkunon nga nakasala siya sa Dios. Iyang angkunon siyang amahan nga nasayop siya, maghinulsol siya kay nakasala siya sa iyang amahan ug nakasala siya sa Dios. Nakalapas siya sa kabubuton sa Dios. Ug tuod man ug niuli kanang kamanghurang anak sa ilaha ug layo pagani siya igsuon, gitagbo na siya sa iyang amahan ug gihalukan, gihagkan siya sa iyang amahan. Ug ang iyang ingon sa iyang amahan, niingon siya nga tay, dili na ako angay ilhon nga imong anak. Apan ang iyang amahan, gipaandaman siya, gihatagan siya og biste, gitagaan siya og singsing nga nindot, gisapatusan siya ug gipaihaw ang pinatambok na nating karnero tungod kay ingon ang iyang amahan na kining akong anak namatay apan karon nabuhi na. Ang punto diha igsuon nga ang atong amahan naghulat lang gayud kanato sa kanunay, nakita mo balik og muduol kaniya, nakita mangayo og pasaylo, matinud-anon nga mangayo og pasaylo ug muangkon nga kita nakasala kaniya. Nakasala kita pinagi sa atong pagpatuyang sa atong kaugalingon, sa atong mga desire, sa atong mga desisyon, sa atong mga kagustuhan, sa lawas ng mga kaibog, sa mga kahilayan nga nagpadala kita sa atong kaugalingon nga mga kalingawan. Isuon, naghulat si Lord niana nga atong angkunon niya nga nakasala kita ug atong hinulsulan nga matinud-anon gayud. Mao na isuon nga dili gyud kita angay nga muhusga sa atong isig ka tawo, dili kita angay muhukom sa atong isig ka tawo tungod kay bisan unsa pa ang iyang nabuhat nga sala, bisan unsa pa siya kadautan ini nga kalibutan, bisan unsa pa siya kadautan sa tan-aw sa uban, apan kung muduol siya nga matinud-anon sa Dios, muangkon siya sa Dios nga siya nakasala ug siya maghinulsol ni ana nga sala, pasayloon gayud siya sa Dios. Tungod kay dako ang kalipay sa Dios sa usa ka tawo nga matinud
matinud-anon nga naghinulsol sa iyang mga sala, sa iyang nabuhat nga dili maayo nining kalibutana, tungod kay kaya nga bag-uhon sa Dios ug dawaton sa Dios ang imuhang pagpangayo ug pasaylo kung ikaw matinud-anon nga muduol kaniya. Tungod kay ingon siya sa iyang sambingay nga mas malipay ang Dios sa usa ka tawo nga matinud-anon nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga wala na nagkinahanglan sa pasaylo. Hinaot igsuon nga kung unsa man ang atong status sa kinabuhi karon, kung aduna man kitay mga nabuhat nga dili maayo, kung aduna man kitay mga pagduha-duha sa atong kaugalingon, kung nagpatuyang man kita sa atong kaugalingon karon, igsuon muduol kita sa Dios, tungod kay ang Dios malipay sa tao nga matinud-anon nga muduol og mangayo og pasaylo kaniya, muangkon nga siya nakasala og nakabuhat sa mga butang nga dili uyon sa iyang kabubuton ug wala makapahimuot diha kaniya. Amen. God bless sa tanan.